ang paghingalan og bugo ni Hesus sa iyang mga tinun-an, sakit-sakit baya to dawaton kay lisod na nganlan kag bugo linya imong tupad na nakasuway na kang nganlan kag bugo. Ako elementary pa ko, ilang angga nako, ilang bugal-bugal nako kay siyano bugo dakog way sod. Kay magsigim lang kog kasiro. Exame og addition 1 to 100, zero lang yapon ko. Elementary, pero pag high school na nako, ilan akong tawgon og ubod ng talino. Sige naman sa kog ka-honor. Lisod na nganlan kag bugo Ano? Pero unsa may hinungdan nga ginganlan sila bugo ni Hesus? Tungod kay matud pa ni Hesus, naaman ta mo'y mata, wa mo kakita. Naaman ta mo'y dunggan, wa mo kadungog. Sa daghan na kay gibuhat si Hesus nga katingalahan og milagro nga nagpakita nga gamhanan gid siya, nga nothing is impossible with him. Unya, niingon lang yapon ang mga apostoles, iyatang gipadungog-dungogan kay wa ta kadagpan. Murabag niingon si Jesus ba nga, wa man ko magsalig anang suplayan ko ninyo pan na daghan kay makapahimo man kog daghang pan. Niya kamo sad, musulti gani ko, nakadungog naman mo sa akong pagtulunan, sabta ninyo ang akong gisulti, dili sa tawhanon nga pagsabot, kung dili gamitan ninyo ang Diyos nung kaalam, kanang gitawag og wisdom. O unsa may hinungdan, usas mga meanings, pag-ingon ni Hesus, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Pasumbingay kini mga igsoon. Unsa man ang pagpatubo? Kanang pagpatubo, igpapatubo og pan ba unsa may iya nang say tawagan na kanang unsay iyang gahom. Ang jutay nga patubo sa pan makapatubo sa gimasa nga harina, makapalambo, makapa-inspire, makapa-move into action. Ana, mo na siya patubo. Ingna imong tupad. Unsay rason nga sige mangyud kag simba. Pangutan ba? Na unsa may rason nga nagsige jud kag simba. Kanang rason nga magsigi kag simba maunay igpapatubo, maunay nakapatubo nimo, maunay nakapadasig nimo. Unsa man say rason nga nagsigi mo jud kag color anang imong buhok, sige man kag badlis anang imong kilay, ang rason ana maunay nakapadasig nimo. Wa kag kapuya kada adlaw, sige jud kag rituke anang imong naong kahasol ana. Unsa man say hinungdan nga gasige man kag trabaho. Ana. Nya mangutana sa ta, pader, unsa man say hinungdan sige man jud kag misa? Unsa may nakapatubo nimo, nakapadasig nimo ana? Ingon pare, kolekta. Unsa man say hinungdan nga ngato mga politicians bisag tiguang nakaayob, kapila na diha, naggungis lang diha sa ilang pagsigig balik-balik anang paglingkod sa atong gobyerno, wa man gyud puli, makig-away pa man, makigkamatay pa man, unsa may nakapadasig nila? Ambot lang. Wa puli, matiguang na kayo, lisod dagig lakaw. Politika lang yapoy gisgutan. Na uban nag-wheelchair na, sige lang yapon anang yuta, siging kaso anang yuta, ga-wheelchair na, hapit na di nakalakaw. Kaso lang yapon, makigkamatay lang yapon na to husgado. Unsa may nakapadasig nimo ana? I-check nato basin
ang nakapadasig nato mao ang gitudlo sa mga Parisiyo og ni Herodes. Ug unsa may gitudlo sa mga Parisiyo og ni Herodes nga mao say gitudlo sa kalibutan nato karon unsa man? Garbo, pride. Diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong gitubag? Bulahan ang tao nga imong tudluan o Ginoo. Nindo tabi. Lingi ako na imong tupad. Inakinsay nagtudlo nimo nga mopalit kag slot. Na. Si ano? Dili, oy. Wa na'y kapuslanan. Kinahanglan yun nga ang nagtudlo nimo siguruan yun ang Ginoo. Pasabot, sige kag palit og slot kay gidasig kas Ginoo. Pangutan asa ko, pader nganong sige man jud kag baligyag slot. Pangutan ako. Kay gustos Ginoo nga manindot ang atong parokya o ang atong simbahan. Nya kamong mupalit og slot, kamo maoy nagtuman sa gitudlo sa Ginoo. Kamong wa mamalit mga gitudluan mo sa mga Parisiyo og ni Herodes. Nagsunod mo sa mga Parisiyo og ni Herodes, mga dao, mga pagarbuhon. Gusto yun nga ang inyong salapi, kutob lagi sa inyong pagpagarbo sa inyong kaugalingon, dili para sa uban. Mauna, sa ato rong mga politicians, sa mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group, kinsa Manila ang tanaw ninyo gitudluan sa mga Parisiyo og ni Herodes. Secret. Kana bang garbo gyud ba? Garbo gyud mo ay nagpatigbabaw. Nya kini ra bang garbo mga igsoon gitawag man ni siya ang prinsipe or amahan sa tanang sala. The prince of all sins. Di ba doon naman tayo 7 capital sins? Ang nag-una diha, pride. Nya kung gusto natong buntogon, maminaw sa tas gitudlo sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, niingon diri, bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagsulay, kaysa iyang pagdaog sa mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Ug unsa may atong gugmas Ginoo, mao ang pagsunod sa iyang pagpaubos. Di ba si Kristo matud pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Bugua sa nako ning Bible. Philippians mana? Pilipos. Nga niingon si San Pablo, bisan siya Dios, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios ug nagpaubos siya sa magtao. Nahimo siyang tao ug nisulob isip, murag ingon aning pagkasulti ba, pero di ginis exactly mao. Gisulob niya ang sulugoon, pagkaulipon, ug nagmasinugtanon siya hangtod sa kamatayon sa cross. Ingon ana ang pagpaubos sa Ginoo, ni anhi siya aron mahimong tao ug nagantos ug nagpakamatay para nato. Pasabot ang gitudlo day ni Kristo nato mga igsoon mao ang pagpaubos. Nya ang pagpaubos kanang humility gitawag sa na siya the queen of all virtues, ang inahan sa tanang mga maayong hiyas. Lain na sang lingi si mong tupad, ang di mo lingi proud or gitudlo as pride. Sige lingi ingna andam kang muantos para nako, ingna andam kang muantos para nako. Sa mga grupo ron, sa mga politicians, Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group, kinsa Manila ang nagpakita nga anda mo antos para sa Pilipinas. Secret. Kana mo'y atong pamalandungon.
Dili ta mo suporta ang mga tao nga dili mo antos para sa Pilipinas o sa mga Filipinos. Ug unsa may mga timailhan sa mga taong anda mo antos para sa Pilipinas, naa sila'y transparency and accountability. Di sila mahadlok nga susihon ang ilang kinabuhi. Di sad sila mo mahadlok nga mo pakita sa kamatuoran. Pero kanang mga bakakon kaayo, siging tabon-tabon sa ilang mga bati nga binuhatan, di na nato suportahan. Karon lang kaning gibuhat ron sa atong present nga mga officials gobyerno, elected o appointed. Makaingon tayo nga, mura magwa na transparency o accountability, maubita itong daghan kay mga rallies nga nahitabo, para man tos accountability o transparency unta sa atong gobyerno, pero wa gyud. Tanawa karon, maghimo na sad silang impeachment. Unsa may ilang gisigihag focus aning impeachment nila para sa Vice President. Ang 125 million nga confidential fund. 125 million. Pero naay giprobe na gikomentaryuhan, gi-express, gisulti sa mga daghan kayong mga reliable sources nga naay trillions nga nawa gikan sa atong panudlanan. Wa gyud subaya labi na gid ng confidential fund. Trillion na naay billions nga nangawa sa atong mga unprogrammed fund. Wa subaya. Siging subay anang 125 million. Unsa ba ng klasihas mga opisyal sa atong nasod? Gusto sila nga ang kanarag yung puling, ang puling maorag ilang pangitaon, ang troso dili nila kuhaon. Matud pa ni Kristo, sige mong daginot anang puling sa inyong isigkatao, ang troso sa inyong matawa ninyo kuhaa, mga tigpakaron ingnon kamo. Nga nung ang confidential fund raman sa Vice Presidente, mao'y sigihag doki-doki. Kadaghang na ay confidential fund, sobra 500 offices, labi na gyud ang Office of the President. Wa man sad nila susiha kung unsa say nahitabo sa ilang confidential fund, maayo bang pagkagamit. Gani ang resulta sa finding sa COA sa Office of the Vice President na amay unmodified nga findings, nindot man na, nakapasar man, pasabot ang COA, ang ato yung department nga maogi mo audit sa mga government offices, ni deklarar na nga way anomalya sa paggamit sa mga pundo nga gihatag sa Office of the Vice President. Pero ang atong Congress magsigig yung paningkamot nga ibalik yun ang impeachment. O kung sa may dungog sa atong Congress karon, gitawag og House of, dili na House of Representatives, giangkon sa pipila ka mga congressmen na sila ginganla na og House of Crocs, House of Crocodiles. Daghan kayong naikaso nila sa corruption, graft and corruption. Sila mao'y bantugan nga naghimo aning graft and corruption, pero sila sad maukunuhay in charge nga tigbantay sa atong pundo sa atong nasod. Pero sila sad ang giakyos nga very corrupt. Dihas inyong balay, kinsay inyong piyalan sa kwarta para sa inyong pamilya, o dihas kompanya, kinsay inyong piyalan og kwarta, kanang kawatan o kanang kasaligan? Ang kasaligan. Pero karon ang naas atong tigbantay sa kwarta nga mao ang House of Representatives, gitawag nag House of Crooks. Naana sa social media, ang mga pipila ka mga congressman nagsulti ana, gipang suspenso na gani ang nagsulti ana, gipang kiha na gani ang gisulti ana, pero wa lang gyapon sila'y pagpakabana, nagpakabungol, nagpakabuta, nga matod pa ni Hesus, naa man ta mo'y mata, di mo kakita, naa man ta mo'y dunggan, di mo kadungog. Sige gana islang tanaw ana mga rating ana mga unsay tawagan na trust rating sa pananguban, approval rating, nangabagsak naman sila sa rating, negative na ganing uban, wa gyud susiha nya ni hinoy positive kaayog rating na mayagpag sa kataas og rating, mao hinoy i-impeach.
Unsa maning klasiha sa mga tao tinudluan sa igpapatubog pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Garbo. Ang garbo, mga igsoon, makapabuta na nato. Makapabungol na nato. Makapaamang na nato. Makapakrippled, makapapungkol pagay na nato. O, tanawan ng taong garbuhon, mukuot bago nas pitaka para muhog skulikta. Oy, gabagtok lang naong na. Mana ang mga naong na. Oh, makadungog ba nag-imong ingnon nga naatay slot ha, palitan ni ninyo. Oh, nalang na. Mana, bitaw na sila. Kanusam na sila mulihok. Kung para na silang kaugalingon. Kung para na silang kaugalingon, hala, paningkamot, di na hapit matong. Pero para sa uban, na, maingon sila, ala mo na, kanya-kanya ta. Mao na sila. Ang yun sa may mahitabo. Matod pa sa atong unang pagbasa, minahal kong mga igsoon, ayaw kamo palimbong ang tanang maayo og hingpit nga gasa nagagikan sa langit. Dili gayud siya mausab. Tanawa, dili gyud mausab. Pasabot, ang mga taong gitudluan sa Ginoo dili mag-usab-usab sa ilang desisyon. Karon sa atong mga politician, sa mga Marcos, sa Duterte o sa Pinklawan, kinsa nila ang dunag yo'y baruganan. Kanang dili mag-usab-usab, dili balimbing, dili magpaling-paling. Na kaniadto imong ginganlag kawatan, karon di nakakahinga niyag kawatan. Kaniadto imong ginganlan og never again, nya karon gasige na mong kuyog-kuyog. Mao na sila mga tao nga mga crocodile. Ato na nang isalikway. Kanang mga tao nga bisan paglutuson, bisan pag daog-daogon, pero nagpabiling, nagbarog sa ilang gibarugan nga baruganan, maunay tinudluan sa Ginoo, dili mag-usab-usab. Si Santiago Apostol, ang mga apostoles, si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz ug uban pang mga santos, wa mausab bisan paggipatay, pinaagig martyrdom. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Hingna, wa ka magsigig usab sa imong naong. Hingna ba? Na wa ka magsigig usab anang imong naong. Kay magsigig kag usab-usab anang imong naong, hastang imong baruganan ga usab-usab sad. Kay dili na tinuod ang imong gibarugan. Ug unsa may mahitabo aning gasigig usab-usab, kanang gasunod sa tambag sa dautan. Tanawa diri ay. Unsa ning giingon diri? Apan moabot ang tentasyon kung ang tao ganuyon o hayloon sa dautan niyang tinguha. Mo na ha? Unya ang iyang daotang tinguha manamkon. Sus, manganak pagidi ay. Mo na ron, nanganak na ron sila, daghan na. Daghan na kayo na ron sila, malita-malita ng kwarta karon, nanganak na. Manamkon og manganak og sala. Awa ha? Kaning atong garbo, kaning atong pagka-self-centered, manganak da inig sala. Og inig kahingkod na sa sala, manganak kini og kamatayon. Kamatayon. Ang ato intaong dungog sa Pilipinas, namatay na. Gitawag na taog, the most corrupt country sa atong mga silingang nasod. Ang atong mga OFW, daghan na nila nga insultuhon sa ilang mga amo o sa ilang mga kauban. Your country is very corrupt. Your leaders are very corrupt. Luoy kay sila. Dili na nila ikapagarbo ang atong nasod. Inigingon, from what country? May una, Philippines. Di na kaingon ba? From Philippines, the pearl of the Orient. Wow, your country is very nice. I really wish to be in your country. Kanindot unta ana, pero karon hadlok na mga turista. We lose mga 2 million kuno nga mga tourist for this year. Na kaniadto mag-anhian.
Nga naman, hadlok na sila sa atong country. Kaluoy. Namatay na. Tungod ni sa sala, corruption. Unsa pa, drug addiction. Unsa pa, kaning political conflicts. Why kalinaw, kagubot ra, mo na magbantay ta sa igpapatubo og pan ni Herodes. Unsao man nato pagbuntog, palit ra gyud slat. Sige ra yung palit og slat. Ayaw kawili ana imong kwarta, palit yung slat. Ana, tanawa, di ba mag-anam yung kalipay imong kinabuhi, kana bitaw magsigpangayo na kog kwarta, moingon ra gyud ko pagkabugo gyud ninyo. Kapila na gyud ko gasigig sulti. Kung gusto mong mudaghan inyong kwarta, panghatag og kwarta, ayaw pagsigpangayo. Panghatag. I-share ang imong mga tulo katis. Unsa na? Time, talent, treasure. Kay wa pagyud ko'y nailhan nga mga tao nga kusog kay manghatag nga nagkalisod sa ilang kinabuhi. Nag-adam gid hinuog ka asinso. Pangita mog taong kusog kay manghatag nga nagkalisod sa kinabuhi. Sige. Na? Kana yung manghatag yun ba? Mualagad yun nga way reklamo. Naadi ay. Sige. Presentahe ko. Ingka si San Roque de Father, nagkalisod ito, nahimo maging santos. Si St. Francis of Assisi de, nagkalisod ito, portem ito panghatag, nahimo maganing santos, wa ito magkalisod. Kana bang akong pasabot ba nga nagsigig pangayo kay, lisod kay ko, luoy kay me. Kana siya, bunga na sa imong sala, nga naingon ka ana, di magug ka manghatag, daw magug ka, nya malimbungon pagyod. Nagsigi manggugag himog sala, nibunga na sa imong kamatayon sa imong dungog, kamatayon sa imong maayong kaugmaon, kamatayon sa imong relasyon, kamatayon sa imong kabalaan. May pagmanindog na ta.